sige kong hawid ng microphone mga igsoon karon nawala na ng simba ko in town pitong kalaod. Kay sige sila simba ko nagsige po sila kamatay. Hallelujah. Kadi na gini mapugngan, di ba? Pero dili man kamatayon ato hiskutan kay birthday man eh. Di ba? Ako lang ang gidalikyat ba para na makabantay ka nga angay ka mga lagad karon samtang may pagkadlawas. Kay kasagaran mga igsoon aya mga lagad kung naglubog na. Nakarga na gani wheelchair, muingon dayon no, atik-atik dayon. Maulian lang ko, musimba gid ko. Di ba? Karon may paglawas bisag kang gift, simba di ka musimba. Bisag usa wali, simba di ka musimba. Wa pa kay mga batasan. Kung nakamino sa Ginoo. Dami awat daban natin pasaylo lang kog daanan ni para imo ni. Umbugo kay ilan nimo. Ano ba mo nga simba tapat, unsa tubag? Di ko kasimba kay busy kay ko. Dat alam ni akong halad. Wala, ya wala ka kami na sa Ginoo na. Kami no soy. Unsa may pagtulis Ginoo mukhang pira? Pakita na may mukhang pira. Hallelujah. Kita na mukhang pira ang Ginoo dinhi siya tagiya sa tanan. Di ba? Abi na akong kaptangan gamay akong kaptangan diha. Oh, kaptangan ako. Di man akong kaptangan isuon. Ani, dali kay biyaan, di gamay raman. Kaptangan, salamat ko sa akong asawa. Gipalitan ko bag nga, wapo sa una, bakti mo ito nga bag. Okay, salamat na lang sa 66 ni mo ka adlaw na tauhan. O, gipasalamatan ka na ko tungod kay, kung wala ka mag-birthday, walay-wali. Ang ako gipasalamatan ng ginawa siya, nani nga pamilya. Tungod kay, walay birthday diri, maway pasalamat. Dagang tao ka ron, pati kang inuta, hindi mo pasalamat. Pati niya po isura. Pati niya po isura. Apili mo ang duha, asa mo. Mapasalamat na mahayahay o magdaginog na maglisod. May pagmupuilon ng tagpasalamat. Kaya kini pagpasalamat diya sa Ginoo mga isod, tuganan tamo siya, duha ko mang hinambok. Tinuod ni. Kung ang pagpasalamat sa Ginoo makapurdoy pa, napurdoy na niya. Pero wala man. Nga naman, dili lagi bakako na itong Diyos. Kaning Diyos atong yalagaran, dili ni siya bakako. Tinuod din siya na Diyos. Mabitang nabuang ko ani pagpangalagan ani nga Diyos. Kay kani nga Diyos tanan mga igsoon na atanan si Ginoo. Kung siya wala nimo, ihatag na sino. Tinud alang ang Ginoo. Di ba? Makaingong gagala. Kami aning kinabuhi sa mga lagad si Ginoo. Kung sa may hinungdan na ang tao di mo simba tungkol kay maningkamot. Pero ako ko mahayay. Maningkamot o maayo, halos di naman gani mo simba tungkol kay gusto na mahayahay. Kung natingala ka, imbis na ka, naglisod. Diba? Nai mo na sa makita ang mga dato, karon mayo rin. Bakit kayong kinabuhi? Lisod kayong kinabuhi karon krisis. Ang bagat mo, bagul-bulan magani kayo, nasakay ng portioner. Ay. Nasakay ng portioner. O, dili na portioner. Kaya ka ng portioner, kakawad bubong mo na. Sa bato yung isang pula ni Dimax, kaway Dimax. Nagsakay, nagwapong sakyan ako siya ito ba? Pait, kingatin mo. Uy, Ginoo, ayun na ikaw na isulong ay. Di ba? Mo na yung rasyon, isulong, nga di ka makapasalamat. Kaya nga naman, naasay mo kasing kasyo na, pait ka. Di ba? Mo na kung mag-birthday mo, pangibitan mo. Ewan to me. Dili tungkol si kaon, ha? Pero, dili tungkol si kaon, tungkol sa wali. Sa unang panahon, kani silang pastura, tinod ni, kani silang pastura sa unang panahon mga igsoon, imbitaron ako sa balay. Pag imbitaron ako sa balay, kay magpasalamat ko, kasi ito bang, nai-servisyo, wala. Kasi ito bang ako, wala. Kaya di mo ko kailangan servisyo, galangan langan na nag-uras na ko. Na po yung mga tao karon galangan langan, nag-uras ang servisyo. Pero pasalamat ka nga panimalay, kay nilangan ng panahon para pasidunggan ang Ginoo nga tagiya sa nan, unsay naani ka. Kapag masaktan ako igsoon, na kung unsay naani mo, dili na imo. Di mo ginaimo. Musubot ka di mo ginaimo. Gipiyal na sa Ginoo nimo. Munang ayaw na siya hanguli ang nagpiyal. Ayaw, gana gitawag ko, ayaw limitihi ang nagpiyal nimo unsay naani mo. Ato nang hisgutan karon. Kung sa mga tinuod nga panalangin. Kaya maingon sila nga, ang tinuod ko ng panalangin, kwarta. Kadagang kwartahan ko na. Kadagan akong giwalihan sa ospital, mga kwartahan, pero kung siya ba? Bahala untag ko'y kwarta, basta maailang kong lawas. Di ba? Kini di ay may lawas, dako naging kaining panalangin. Untag nag-uol ko ni Pastora ganina, kaya iyang
ipang-iyaw-iyaw mga isuon, mo akong iwali. O di na lang kumuwali. Kaya nahuman naman ito ni Pastor, ang wali. Mao man gini siya Tino, dapat masabtan na to, unsa taning kalibutan na ba? Unsa taning kalibutan na? Kaya lisod man ko kayo mga isuon nga himuon na itong reserba ang Ginoo. Daga mga tao karon dili lang ako nganlan, gihimo lang yung reserba ang Ginoo. Unsa ba ni reserba? Murag sakyanan ba? May numduman lang kung maplat na. Karon sa may numduman ang reserba, kumplat na. Mo po ni mga tao, pag magbayad na gani mga psychiatry, maghigda na psychiatry, di-oxygen na, di-dextrose na, unsa pa ikibuhat sa doktor dito, daghan na kayong wire siyang lawas, o siya ito ba? Ginoo, tabangin ko. Pero nakanindot ani nga Ginoo, may sugid, di man ko ni madinumtanon. Kaya kung ako pala, bisipatan na ka. Tarong pagkamuduol. Pero gugma man guning Ginoo, siya ko'y nagpakamatay sa krus para nimo. Amen. Kung sa gagugma ang Ginoo. Ya dili siya madinumtanon nga Dios. Bisan pag muduol ka ni nagpait na ka, dawaton gihapon kaniya. Ingani ka maayo ni nga Ginoo, mabitan diri ko nabuang. Di ba ni buwang ng mamaligya at nagbakti, pliti lang buwali. Hindi ka kasabot buwang Ginoo eh. Pero may na lang, kaya nabuang sa presensya sa Ginoo. Ang delikado, mabuang ka sa bisyo. Daga mo po nangabuang sa bisyo ron. Ipamaligyan ka ba, kay Gihanta. Buwang gihapon. Salamat sa nga nabuang ta, kaya naata nabuang sa pagpangalagat sa Ginoo. At pagpakan ng Ginoo mga ison. O kining tanan hinungdan eh. Kining tanan hinungdan sa berting manang. Ani akong gianda manang perdira kining gamaya. Kada sayod ko ngayon una-una. Mapagipagtindog na ko yung mundang baka nang dali. Kaya naanak naman pudod mo. Mabita nang ginabadlong na kuning magwawali nga dugay mangundang matakdan ko. Mapagpagtindog. Dugay ba kayo ng mundang ina? Mapagpagsugod. Matingala ka. Basta wali. Balik ba ka na siya mo magduda ba? Mundang ba? Pero matingala ka. Tungit. Agoy, bilawa kong tagan. Dagang ikidney ka ron, sungit. Labi na hitir na, di na iya mo tindog. Pero tingala, nagpulong si Ginoo. Mo pagkipagsun si Ben. Imi ba tayo? Laro man eh. Huwag mo kung magwaling din yung tinuod. Isa ka, Pastora may ganina ni bisita ni Pastora. Nang hinambok ang yawa mong Ginoo. Ingon ang yawa nga. Adto ta sa akong dakit. Pakit unta ka nga wa gyud anak sa Ginoo dito. Puro dito ako, puro to siyawa. Ingon din siya nga. Asam lapit. Ayan ginas mo naman. Pagtanaw siya, kamay mo ane. Ili, asay mo. Ingon ang yawa, asam mo ane. Nai mo. Pusong na masyari to siko. Tapos dapat ito biginom. Asam mo din. Ingon din Ginoo. Wagya ko lihat. Ingon po Ginoo. Ako banta. Dito punta sa ako! Dito punta sa ako! Idala ko na simbahan. Pagka mo na simbahan, kaya may natulog. Isa ka na natulog, imo na! Kita imo ay! Tulog man, nawali. Kamu na kami limpari, natulog man. Sige ka na, imo na! Hindi ka, iyak siya. Sunod na may nagsigil-silpon. Kaya may mabatasan tao ron. Isa nagsimba, nagsilpon. Hindi ba tani? Pinawalo ko ni silpon permanente. Kaya tinuod mga ison, wala tayo basasa sa manimba. May manita nga musimba ko sa Ginoo. Pero ang tinuod mga ison, wala musimba sa Ginoo. Nakitsat mit. Ispitalan ko na ito ng Ginoo. Kaya kani nga Ginoo, maging mo na ko iwali ko. Dapat na ito ni pasalamatan. Dapat na ito ni siyang simbahon. Dapat na ito ni buhatan o mayo. Tungod kay siya ang tag-iya kung sa inaan ito. Si malipay naman ta kung doon ay mabot na ito. Di ba? Labi nagpagkoto siya ka na. Niya ka nang sirado kayo. Niya patimbog nawa. Ngayon nito, salamat kay Ginoo. Di ba? Prambot ako pasabot, dili lang taman sa dila. Kung dili, muhatag tag mga tikam na ang Diyos malipay sa atong mga tikam. Kano sa malipay, Ginoo? Pasalamatan siya. Mao ni mga isyo na ni nga dapit sa namnam, ganahan ko mag-birthday si Manang. No naman, naamang kayo pasalamat. Di ba? Nalagay kong dugay ganina, gaya po. Kaya kung nung namuwali kung siya ka oras.
Dugay man mo. Nagtuo mo na usap ako wali? Wag yapon. Isa ka oras yapon eh. Pero kwantahan ninyo, kay dugay man mo. Mirisi, inang tapat, mirisi. Kailanganan man ka. Karon o kaon na ka. Dugay man ka, di wali sa. Imin ba? Imin ba tani? Okay, salamat. Ato tagal mga ison, kining Diyos mga isoon. Magmandar din siya. Mo itong isgutan ni Pastora kaganina. Nagmandar din siya nga mapasalamat ta. Diba? Kaning ingon sa Ecclesiastes. Bali mo basta Pastora? Microphone. Okay. Paminaw mo dia. Ay, human aniwalin ako. Doon ako'y pangutana. Ang maka-answer. Paminaw ha? Kaya gusto na kong maminaw mo. Basi manihato na nagwali nga. Gwapuha kay sa wali. Oy! Gwapuha kay sa wali lagi. Adto pa ka pre. Ay, sos! Perti gwapuha pre. Yung kung siya may gawali. Ang bot kung sa to. Naka mga tao karon murag gyud mo nagsimba. Ato ni karon ay nagsimba karon murag gyud mo. Sobrang ang Gaman. Unsa ba laing termino ana? Nakasimba pero iniguli sa balay, way nahitabo siya ang kinabuhi. Katanga. Kato putong dato sa amo dito, insya wishlist ang tanan. It is useless, yung wishlist. Ang na mag-in-English ta. Katanga. Okay, Ecclesiastes 8:11. Sige yun. Paminaw. Kaya humana ni Walin ako, doon ako'y pangutana. Nya dayon, ang mo premium ane, ang atong celebrant. Agay. Ecclesiastes. Siya may pagtuon niyo, ako gihapan. Sige, ako'y premium. Kamu Walin. Pagkutaingon sila nga pag silmat mo Walin, basta kanuhutan ka humana, wala man ko mag-juk-juk, tinuod man eh. Di ko magwali ang kasaysayan ni Pablo, di ko magwali ang kasaysayan ni David, di ko magwali ang kasaysayan ni Solomon, kaya kung iwali ko na may son, di gid mo kasabot. Kay siguro ko, pila rin nagbasa ng Biblia. Kay nga naman, ang tao, dili gusto maghago Biblia, kay nagtuo siya, wa ko ni kwenta. Pero inon ta kay son, kaning Biblia, mao ni maghatod ni mo mga ison, kanang gipangandoy kinabuhing walay katapusan. Ngayon di magamubasa anak, na naaman tanan diha. Mayong pagtudlo, mga himo kang maalawon, tawa mo maggrado. Pero, salamat sa Ginoo. Kung ato nila istorya na ako, basta binisaya lang. Binisaya lang. Istorya ng ato ni Karakol. Ingon siya doy. Kini imong mangod, doon na ka-istorya siya diyan. Ikaw basta binisaya lang. O in English, naman ang. Marami, Ecclesiastes 11, versikulo 8. Okay, paminaw. Dili ni para kamanar ha, para kanap tong tanan. Hinaot ka kiniwali, matao sa tong kinabuhi. Dili ilang ni mulabay. Aliyo basa, wala ngayon. Pasalamati ang Diyos Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. matag tuig. Dili pala uban mo ingon nga magpasalamat ko kung edad ko si tinta. Mura man nagkapasalamat tong dili. Unya sa si Telosor ka. Di ka kapasalamat. Manaad pa, may edad lang ko cinta, katunga sa kong katangan, akong gastuhon. Jesus! Dili na mao, kaya di ka kabuto ko cinta, di ka kapasalamat. Kung tama na kas 30, pahira na matay 40. Uy, pasalamat! Manang nag-require ang Ginoo, in-English na niya ba? Kulang ito kamay, okay. Manang manditin, puro man ang barangay pisal, kaya barangay pisal rin. O, niya pwede graduate. Brother Lino Calanyas, graduate ni siya. Naging majority, man ba? Ang manditit. Kung siya manditit, ang Iran ay manditit wala. Na, manditit ni, nung mapasalamat ka sa Ginoo. Kaya kung wakay panahon, nung mapasalamat sino, kitawag kang ingrato na tao. Sa Ginoo ang tanan. Wala imo eh. 24, sige nga. Hallelujah. 24. Wala ko magwali iso nga dili ni tinuod, pero ang Biblia nag-ingon siya, mahanaw pa kuno ang langit o ang yuta, pero iyang pulong dili di mapakyas. Mapakyas pang ipanulti sa tao, mapakyas pang ipanaad sa uban, pero di mapakyas ang pulong sa Ginoo. Mo ning akong gisaligan. Aliyo basta. Sige yun, 24 uno. Paminaw, nabay mo. Salmo 24:1. Oo, sige yun. Iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan Paminaw ha, iya sa Ginoo ang tibuok kalibutan, ug ang tanan nga anaan niini, ug ang tanan nga naa niini. ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Asa pa ka nagpuyo?
Apil ka nga iya sa Ginoo wala imo. Kanang atong gikabuangan nga butang sa kalibutan igsoon nga bisan ako na apil kong kabuangan na. Biyaan tanan. Ini kamatay na to igsoon. Ini abot sa minteryo. Lain na driver pa kuya na. Musugot ang sa di ka tinuod ni. Imin ba ta? Oo. Tama. Hallelujah. Kaya ko rin ng dato, nila lang kumanlan. Dato ni. Nag-uor siya, kaya nagpahimulos siya ang butang, kinsa, ang kuya umagad. Umagad na pahimulos, maya niya. Grabing palingkamot sa katao, pero wa siya masayod, kinsa man pahimulos sa iyang hinaguan. Kaya nasayod ita, nga may pahimulos sa hinaguan ni During. Ang mga asawa ba na? Yeah. Mga na siya. Pinihiman buot pasabot, nga sala ang pagpalingkamot, pero aning bang hapon isyon, mabura magkawali. Tagain tag panahon ng Ginoo. Musugot ka sa dili, inihusay na to. Wala na pangutana dito. Nga pila ka buki mo tinuwilers. Ay nagtuwa na, wala na. Di na po mautana ang Ginoo dito. Pila imong kwartas pa mo. Di na po mautana ang Ginoo dito. Unsa imong nahuman. Wala. Ang pangutana sa Ginoo, sa dito pa ka sa kalibutan, unsa imong nahimo nga maayo para sa buluhaton sa Ginoo. Ayan ha. Mao nang tabang tag buluhaton sa Ginoo, ayaw tanaw. Bala di mo motabang sa amo, sa inyo simbahan. Ang mga tao karon bisan simbahan di mo tunon. Luoy ka mga simbahan. Gipantay ang sin, wa ka pamutabang. Mga membro pati magdatuwa tanaw. Pero wa gihapon mo usap ang dagway sa simbahan. Nga naman, bukas lagi kuuton. Kaya wala man masiting sa simbahan. Ibig ba tani? Pero masiting ka sa buluhaton sa Ginoo, inong taka iyo, makahatag ka. Nga naman, labi ng ilo ni mong wala imo. Hatag ka eh. Kaya ang kalipay sa Ginoo, way lain. Pasalamatan labi siya. Doon ay verse nga, akong tagapagtagan nga, klaro di kayo nga ang Diyos manipay pasalamatan siya. Malay ko ba sa pastora? Itong unang Tesalonica 5:18. Tanawan niya ha? Kay kasagaran mo pasalamat kung makapalit ng service. Kasagaran makasalamat kung makapalit ng 10 wheelers. Kasagaran makasalamat kung makapalit ng butang. Pero ang Ginoo ay John, bisan pagka-krisis, gusto siyang pasalamatan siya. Alay basa? Sige nga. Dili niya ako. Munisipyat man niya, ang magbasa mo siya yan yun. Kaya nabasa, kung munisipyat niya. Alay basa? Sige nga. Pagpasalamat ka mo bisan unsay O ginawa, pagpasalamat ka mo, bisan unsay. mudangat kaninyo. Bisan unsay mudangat. Kung saan man ang pagpasalamat na, bisan kabalatian, pasalamati ang Diyos. Makapalit ng portioner, pasalamati ang Diyos. Ay, bubong din eh. Okay. Sorry guys. Sorry guys. Portioner, magod ang highlight karong panahon. Portioner, mamo naman itop na ko. Ang estrada, di na kayo. Hallelujah. Gamitan ang mga butanga na malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kay muhatag na taghusay karong wala imong adlaw. Mabito na siya mga isyon na mga tao karong pati paging bisura, hilak-hilak sa Ginoo. Lord, imo lang kong panalanginan, Lord. Ba't lang? Di panalanginan, di na inong simba. Dagan man ako. Pero aning hapon siya napahinumdum ng Ginoo. Wa ta ka imbitara sa among simbahan, ha? Wala ta. Kaya naman, among simbahan, puno na ni. Alam mo, apin mo, lumaga na mo. Para daghantan mo simba sa Ginoo. Hindi ba? Kasi mo nung pagsimba mo, kritikal, kaya nato ni kinabuhis pagsimba, uy. Muna pinagkritikal yung gamot lang. Ay, dahil masakit na matang sa hospital. Kung ayuhon ka sa Ginoo, ka na magwali ko sa hospital. Kung ayuhon ka sa Ginoo, sa isaadi mo sa Ginoo. Dito, adali ang makasaado eh. Ayuhon lang ko, pastor, ayuhon lang ko. Musimbal na dito sa Ginoo. Hindi ka makasaad. Pero inom dimi, kanang tanang saad ni mo. Aning takna, sa hapon, pahinumduman ta ka. Aning takna, sa hapon, pahinumduman ta ka. Kung doon na kay saad sa Ginoo, wala ni mamahimo, buhata na. Kaya kung di pa man na paningyon karon mo lahing nga daw, paningyon ka sa Ginoo. Gingon niya. Ayan, dito namin. Sige nga. Paningnon kuno ang imong saad. Kuno hanggang saad. Maningil makinang tao sa aran nimo. Dito sa kalagangan. Hapit na maging eleksyon. Bantay ni mga politiko. Managag kapitan. O kagawal. Dito sa amo. Wa, nano na ako na dugay istorya. Di na ginamod ya. Oh, pikat na ng tawana. Atong eleksyon sa saad naghos. Wa mutuman. Nangin gani. Mo na ay sisaan kung di ka mutuman kay maningin ka niya tao unsa pa ang Ginoo
Hallelujah. Paninglo lagi. Deuteronomy, ang sige yun. Deuteronomy, 23, 21. Ang sige yun, be. kung may gipanaad kamo sa Ginoo, Kung may gipanaad ka mo sa Ginoo, nga inyong Dios, kinahanglan ninyo mandi manasad kinahanglan inyo kinintumanon. Kaya ano, nga naman, kung di mo tuman, kasi may tabo. kay paninglon kini sa Ginoo, ug sala ang dili. Gawas nga maningil, nakasala pagyud ka. May duwa ko ng ulo, napakasad. Galungon natin mga sad, pero wala na tumili. Makagraduate lang ko, Lord. Wali ko sa kagayan na niya, ang hilak ako giwalihan. Naigo mo na sila. Lord, makagraduate lang ko. Mamaistra lang ko, Lord. Pasalamatan din ka na ako, Ginoo. Nakakumakiswila. Huwag magpasalamat. Isa po. Ginoo, makapasa lang ko, Lord. Pasalamatan tagim ka. Nakapasa na po, Lord. Huwag niya po. Insya, Lord, makatrabaho lang ko, Lord. Pasalamatan tagim ka. Nakatrabaho na siya. Huwag na mo simba. Kaya nabisi sa lesson plan. Ayaw tao, noy. Ayaw. Pagkaanan ta kay Ison, basta doon na kasi paningyon na sa Ginoo. Diyan na, tesorin na, sige. Hallelujah, dali lagi ko. Pita. Ibalo mo ka mga Ison, nga iyong muna, huwag palipalikan naman tayo. Pero magpika pero na ang lechon niya. Pero ka ng lechon kao na pera na. Mga andit na kao na ron, ugma, buhok mo na punta. Huwag pahuway na. Hallelujah. May palapit na kaon, may surog. Diabetisyon na ka. Hindi pa na ipasa. Tingnan siya. 5-18. Sige. Pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios. Kabubuton di ay sa Ginoo ng pagpasalamat. Nga inyong buhaton sa ngalan ni Kristo Jesus. Buhata tungod sa Ginoo. Amen ba? Napipagpasalamat ka ron, iagdi sa Ginoo. Pero tino, dili sa Ginoo. Libog mo no? Nagpasalamat, iagdi sa Ginoo. Pero dili sa Ginoo. Unsa ba'y bunga ani? Nay bunga ani. Unsa ba'y bunga nga iya sa Ginoo? Na ang pulong sa Ginoo. Amen ba ta? Ya, mubunga ni kalipay kalinaw. Basta iya sa Ginoo. Pero iya sa yawa, klaro po. Sumbagay paghuman. Walay ampo-ampo. Naka man birthday karon, di antre sa Ginoo, pasalamat ko sa Ginoo. Pagpasalamat ko sa Ginoo, kay niabot nako og 60 anyos, pero ang resulta walay ampo, bidyuki. Sumbagay paghuman. Hallelujah. Di kay natinuod, di karkarkargahan lang ang Ginoo. Pantinuod nga pasalamat kini na dunay serbisyo, dunay pulong sa Ginoo. Muhatod dito sa trono sa Ginoo ang mga pagpasalamat. Mga amigo, dito sa Manila Fortets, nasulti ko na ni Diri. Dito sa covered court ako ni Giwali. Pasalamat, nakauli kita sa Singapore. Duha sila matiayon, kaya sa ulo. Pag-abot sa ilang lugar sa Manila Fortets, pasalamat sila. Pasalamat ni sa Ginoo, kung sa ihaw, kung sa kabaka. Duha kilapa, duha ang litson. Dako, gamay. Dako. Di adres sa Ginoo, pero ang titino, dili iya sa Ginoo. Wa may ampo. Paghuman mga ison, pasalamat, grabe. Alas 20 pa sa buntag, hudyak ka nag-inom. Inom na tanan, grabe inom. Kaya naman, pasalamat lagi kung sa Ginoo. Niabot ang panahon, nahubog-hubog na. Basta mahubog-hubog ng tao, mahubog-hubog na. Pasailuan ako, kay ate ko ni. Murag kinsa kang sikata. Siging kot, kikaskwat na sa Singapore. Wagin mapura. Wagin mapura mga ison. Pag-abot o alas 8 sa gabi. Wa man mapura nang largag Cagayan de Oro. Muni bungag pasalamat nga dili iya sa Ginoo. Nang largag Cagayan de Oro sa tubag adto tag Cagayan pa kay maglingaw ta dito kay dugay kang wala magkita. Tan-aw sila hubo-hubo. Tinudi nito, tinudi. Pag-abot mga isang tanaw sila, ikaw kinag-cross, alas 2 sa kadlaw, ni sira ang hububo, sila nanguli. Pagpanguli, pag-abot sa alai, na nagparking ang flying mover, nabunggo sila, o ang duha namatay, ang isa na grabe. Tinuod niya pagpasalamat sa Ginoo, o iya siyawa. Siyawa. Mo naglaruho na ito ni pagpasalamat, mo nagdoon na, may makitaan ka rin magpasalamat, daga ng hubog siya naman ako, di na kumuwani. Kasi may puno sa nawalihan ako, magkano mahubog, magbugal-bugal naman na. Pero karon salamat ko sa imong nadagway, kaya naminaw mo. Pagpaki ang Ginoo, kaya naminaw ka. Kung pinasayod ko mga isol na introverte mo, magpasalamat.
Kaya nakadungog na kagwani. Ayaw, pagpakubol-kubol, kaya nakadungog na ka. Kaya musugot ka sa dili, pag maglubog na ka, magmahay na dayon ka. Muingon na dayon ka. Sayang na sa mga tuig. Nawati ko kapasalamat sa Ginoo. Karon ang gusto sa Ginoo, pasalamatan mo siya. Klaro na ba? Okay, diretas kinabuhi. Kaya dili ko ni tapuson. Walang ganahan na kila. Manina, sihil ang itong ibitaron, sihil. Ang ganahan mo din mong hil. Uy, na-pure man na si Pisaya, magwali ko man ng English. Ganahan na kami ang hil. Kama naman na. Anong ganahan maging mong hil? Kaya mubo muwali. Ha? Kana na yung mga takas undang na mga na. Pastor! Hallelujah. Mingon sila nga, wali ko no, kamasing ko mapingis. Oh, pingis po rin. Kung siya'y pingis, unsa man pagkaon sa pulo. Ang pulo, unsa man pagkaon sa kalag. Ang litsyon, kanang karon na to karon, o kaning giandam nga bangag pati na naghana, pagkaon ni sa atong lawas. Testing kunog kaon, 10 minutos, 15 minutos, banat ang kaon. Tanaon tadi baka madulay. Ibig ka ta? Maupo na sa pulong sa Ginoo. Bisag mo buhay mo iwali, kung tagaan mo tagad, kutob sa imong madunggan, gibutan mo sa imong kasing-kasing, nga ikinabuhi ko itong wali, musugot kayo sa dili, doon ay may tabo sa imong kinabuhi. Hindi sa pagkapila ka wali taas. Ano hindi nga ito akong lumad dito, kagawad pa ko itong panahon na. Ito sa mo. Ilan akong ngandan, kasi siya ay palinti doon, masala ka. Imitan siya, Kapitan, kang lumad, na may lumad doon eh. Di ba ang lumad? Basta pista, mag-ihaw, kabayo. Dako ng gasto. Dako na kamusta sa lumad. Sa ato baka, ilang kabayo. Sa kapitan, nga agin ni kapitan, itambong yung misisisyon ni kapitan. Tambong yung misisyon ni kapitan kay mag-araw ni. Kaya kung ana mo sa tinod kapitan, mag-araw ni sa amo kung wala mong mga espesyal. Hindi ko espesyal. Ay, ako na isabot ka espesyal. Oh, ito na isabot mo. Kung wala mong mga espesyal, kadang among araw, wishlist na. Wishlist kay? Ya, kung dili po mo mga to, mahimurits mi. Hindi mo siya manihimurits na po. Ma-discourage niya. Di ba yan? Di na nga to, mi. Araw na sila mahimurits. Hallelujah. Mauna mga igsoon. Muna mga misyon na wishlist ni ay ang pagtambong sa panagkatigong na dili magtagad sa pulong sa Ginoo. Hinumdum ba kay John na kung dili mo tagdo ng pulong sa Ginoo, ang wala mo tagda ang Ginoo. Ibig pala, kung dili ka magtagad sa pulong sa Ginoo, hinumdumi nga ang wala mo tagda, dili ako, dili ang silibran, kung dili ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi. Mabasa ba? Pareho basa. Unang Juan, sige yun. Juan, uno. Sige yun. Sukad pa kani adto. Paginawa, sukat pa kaniadto, Ana-ana ang gitawag nga pulong. ana-ana ang gitawag nga pulong kaniadtong hisgutan karon. Ang pulong kauban sa Dios. Ang pulong kuno kauban sa Dios, Ug ang pulong mao ang Dios. o ang pulong kuno mao ang Dios. Nagpasabot kung di ka magtagad, ang wa nimo tagda, dili ako kundi ang Dios nga naghatag nimo gininhawa. Dililon kay kinabuhi. Diskuta ni pastora kagani ang kinabuhi. Mo nabitan na ako makita nga nabangga kay hubog. Ginoo ko, di na ko tuyoon. Ha? Sakitan ko. Kay bililhon kining kinabuhi. Diskuta ni pastora kagani nga mahal kayo ang bilis kinabuhi sa tao. Ug walay igong sa lapit nga imong ikabayan. Di ka kabayan. Kung unsa ka mahal na imong service mga igsoon, kanang imong porsyona, hallelujah, baba. Kanang porsyona, nabara, unsa ba? Nilang porsyona, kay karon ang bubong na. Hallelujah. Unsa ba na service, kung mahal man na siya, barato paghihapon na. Si Manang, nagpalit ni Bako. Ilang? 7 milyones, kapin. Mahal dili. Barato pa na. Nga naman, na may presyo. Pero ang kinabuhi, wag bili o walang isalapi. Wag igong salapi. Pali mo kasabi? 40 million shop, sige. Mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi ngayang ikabayan. Aron mabuhi siya hangtod sa kahaturan. Di lagi ka kabayan na imong kinabuhi. Yan bisang pagsimba, madidi pa ka.
Grabe naman po na sana ako eh. Lain mong tinanawan ako. Ito mo nagkatiaw ko. Kung di ka mo simba, bahala ka, basta nawalihan ka. Amen ba? Bahala na ka, di ka mo simba, basta nawalihan ka. Kapitang ka sa nagwali ko sa Jugsan mga ison. Namin si Kapitan Dre? Hindi pa na mo yung Kapitan sa una. Wali ko dito. Pag wali ka na ako misyon inom, daghan suko. Kaya mga painom. Suko sila. Sa hilong na magsay, si Padre galing mo inom. Ay, kadasito mga to. Inom ni. Ako kung tumadir sito. Ay na Max, sige ka kuhanin niya. Si Padre galing mo inom. Kaya taas magpapagtanaw pare. Amen ba? Huwag man ang bingi. Kisinggitan ko. Nawalihan na ni mo yung mga iso, Max. Ikaw ka na. Umanak wali. Sa tanan, kutanan. Sa nabakuna, kuha pa. Hallelujah. Mga mampo nga, di mampo na ito trabaho ang pagbago. Amen ba? Di trabaho na ako ang pagbago. Di ba? Unang huwan, paliwasa. Pag-ato sa lagi ang ganyan, kaya pas kinabuhi. Unang huwan. Huwan, size 44. Sige nga. Dili akong gahom mapagbago. Ang akong gahom, ang Ezekiel City, isulti ang mga pulo, mamati sila o dili. Wala niya akong natungod. Karoon na naminaw, napuiwa. Bebe. Huwan, size 44. Sige nga. Walay makaari kanako gawas kung ang akong amahan nga nagpadala kanako mooy magpaduol kaniya ngari kanako. Okay. Kinsay mo dani? Sa akong version mo dani. Ang Ginoo ra. Kung ang Ginoo ay mo dani nimo iso, tuganan tanan ka. Lingkod kag maghinukto ka. Pero si Mayor ay mo dani nimo, madala ka. Pero pag wala si Mayor, di na ka. Mo na. Dito sa amo kadaghang gipantiunan. Pagdaghan pa sa armado sa una gipantiunan ay. Ang tanang mga maoy gipantiunan. Nangabutan kaya mo to kadri kaya bato gihulog siya gabi. Ang nabutan ni Hawa mga armado. Kinaabot man ang 89 namali. Hallelujah. Pero ang Ginoo na imong kahadlukan, bisang pagbintahan ka, di nagyud ko. Ha? Ingan siya nga, ikaw Max, mutan ako ka sa, tinuli ni kagawad dito. Ingan siya, Max, nagwali naman ka, maibog pa ka, dili na. Di siya pagmamak ako. Kung maibog pa. Kami tinubang ina. Ano malimot man ko? May tanan ako. May gali, kuha ko kaibigan rin. Yan na ako asawa. Maibog, pero ang nakanindot mga isyo, sa pagkaibog, yun ay controller. Kinsa ni, ang balang espiritu. Mo ni ka pamadlong, pero ang way balang espiritu, bisag unsay buhaton, mura na sa sakyanan, mawalay manubila, bisag asa mo adto, nga naman, wa may controller. Mo nang pagpakontrol sa balang espiritu, di ba? Basta balang espiritu na mo kontrol mo, naibalo ko. Musugot, kaysa dili, makasubay di kasi po dalat. Di, last, kinabuhi. Ang kinabuhi, son, ato tagal-patagal ni. Kanang balansi ba? Okay, ang usa ka minuto, ang usa ka oras, pila ka minuto? Pila? 60. Ano di mo malimbungan? Di ba siya mag-limbung-limbungan tamo? Wala. 60. Ang usa ka adlaw, pila ka minuto? Ang usa ka adlaw, pila ka oras? 24. 60 times 24. 60 times 60. Kaya wali makita sa tao. Gusto na ako ni Iwali mag-isip, kaya wali makita sa tao. Nagdanghag lang ng mga tauhana, wamang tagad sa kinabuhi. Unsa kamayo, ang Ginoo siya ang kinabuhi. Kataga, kataga. 86,400. Bila? 86,400. Bila ka bulan, ang usa ka adlaw, ang usa ka bulan, pila ka adlaw? 30. Times 30. Para maatog ko din eh. Ano nga siya, di na ko simba kay wata ka sabot sa itong simba. Okay, sir. Pila? 2,592,000. Pila? 2,000,000. 2,592,000. 592,000. Ang usa ka tuig, pila ka bulan? Pila? Times 12. Sige. Pila? Sige, pila? 31,104,000. Pila?
31 billion. 31 million ka minuto. 104. 104,000 ang usa. Karon mga igsoon, kawa man ikaw magbayad sa kinuha. May numdum ko ni Papa sa una, gi-admit mo sa Marilina Hospital. Pag-admit mo sa Marilina Hospital, mga igsoon, tugaanan mo sa tinawon. Ang among mabayad, buhi pa man ginismanang kamo may nag-birthday ron. Ang among mabayad sa kagabi nila, 2,400 ang among mabayad isa kagabi. Mo nang muingon gyud ko, way rason nga di ka mosimba sa Ginoo. Walay rason nga di ka mosimba. Pila 30 times kaya ni manan 60 ka tuig. 69 ka tuig. O 66 ka tuig. Pila? Ako lang. Basta bago mo anak. Hallelujah. Dili ta mo babayro piso. Dako na na. Di po ng 50. Kaya dako na. Bisag 25 centavos ka minuto. Kaya nga naman, ang usa ka minuto mga ison, kung takupan ang minuto, gitayman gina ko ganina. Tisting ko usa ka minuto. Tama na ko 40 segundos. Niginhawag ko. Mo nang wala kay rason na di ka mo simba. Wa ta kahagita nga sa among simbahan. Tagai panahon ang Ginoo nga tigiya sa imong Ginoo. Hallelujah. Labong bitang magsakit na, hilak-hilak din sa Ginoo. May gani ang Ginoo kay di pareha nako. Pareha pa nako, sipa ta ka ba? Hindi sila kugwali mo, di ka magtagad, ha? Kay ang Ginoo, gugma. Yan ba? Kuwitay mo tapan, pasalamat ang atong Ginoo, gugma. Dapat unta, kita'y ilansang, ha? Dapat unta ison kita'y ilansang sa krus. Hallelujah. Di ba? Dapat kita kana si Ginoong Hesus nga nagkitay sa cross, wala na siya mag-exhibition diyon. Dapat unta ikaw na gitubos kaniya kay gihigugma ka sa Ginoo og ang gusto sa Ginoo mubalos ka, musimba kaniya. Simba na wa naman dayon, katulog man dayon. Hallelujah. Labog triwin niya buntag. Tinuod man eh. Hindi ako mugikan. Nahurot akong 3 kamilyo, tugod anak. Kaya gusto ko maglipay sa akong kinabuhi. Pero inon ta kaning hapon ison, kung tinuod nga kalipay imong maangkon, pangalagad si Ginoo, na ang tinuod nga kalipay katagbawat sa imong kinabuhi. Butang, ako di ka mapura. Mamatay na lang ka, di ka mapura. Tinuod ta. Mulayo ng butang. Usugdan ako ni mulayo. Sige lang. Tutal sa'yo man. Tinuod ba, kabutang di makatabok, kay mga dato na bisita. Lagi ba sa? Iglesia 6, sige yun. Ecclesiastes 5, 11, 11. May paminaw ha, paminaw. Kung magdugang ang imong kadato, Paminaw, kung magdugang ang imong kadato, magkadaghan usab ang imong pagkaon. kita mo na. Tinuod nila. Magkadugang ni kung kadato, magkadaghan imong pagkaon. Sa una, isa pa imong truck, hilpil pang driver. Idugang magka-truck, naupat na po siya. Niptayin ta na yung truck, sa isinta na. Hindi siya pagkapin, eh. Ang imo lang maangkon Ang mao, imo rang maangkon, mao ang kasayuran nga dato ka. maurang kasayuran nga dato ka. Madato na ko panangitan, eh, hatid to lang ko madato. Namatay di Asin Max. Kung siya tubag ninyo, dato ko na to. Maura, maring yung Biblia. Kung dili sala ang pagdato, balik ko na ko. Huwag ka kasala ang pagdato. Basta sa imong pagdato, uban na ang Ginoo sa imong pagdato. Ayaw ibinin na mag-Ginoo, kaya kana nga Ginoo, dalampanan ginanimo. Iatras sa Jess, Ang sige man. Tiwas na, tiwas. Okay. Kung mahigugmaon ka sa salapi, Panginaw, kung mahigugmaon ka sa salapi, dili ka gayud matagbaw niini. maunang siya maghihapos akong kwarta. May maniyo, kay chiki naman ninyo. Ako, cash naman. Manang chiki naman niya. Chiki man na niya. Kay kapit ihap ng ginagmay. Ako, cash pa ko. Mag-ihap ko iso, tuganan ta mo. Nabay pa na mo ihap ko sa kamilyon, tinood. Pero iba yaray. Ito ako, ha? Kasi may mga ako dili. Tinambog naman ako, ha? Nahangoy ako sa kamilyon sa hay, kaya magpahil ko 700,000, 600,000, 800,000, o sa milyon mga ison. Madugay, kumuto na ko ang korta. Ano, di mga kumapura ni mo, niyam ni mo, ayaw isipin sa butang sa kalibutan, imo pagpangalagat sa Ginoo. Kaya mamatay na lang ka, higit na mapura. Jesus, sige yun. Magkadugang ang imong kataw. Kung mahigugmaon ka sa salapi,
Dili ka gayud matagbaw niini. Oh, Kung mangandoy ka nga madato, kung mangandoy kang mamarato, dili gayud nimo mabatunan ang tanan nga imong gitinguha. nangamatay na lang itong dato-dato. Wa, gid mo man. Mao nang mga isuon, wa ta ka tuloy matapulan ka. Wa ka masayod sa imong kinabuhi mo. Wa ko ka masayod sa imong kinabuhi niya. Ako ni nga nang ilay ko ni kaya din ako ni kapuso. Luloy Restauro, akong giwalihan. Alas 10 sa buntag. Katawa-katawa lang. Pag alas 12 gabi, giatake, namatay. Si Dudong Tio, giwalihan ako, alas 7 si gabi. Katawa-katawa lang, kaya nagwali ko sa kanit. Wa mo to. Pag alas 3 kadlaw, giatake, namatay. Ikaw igsoon, kuhitay mong tapad, basin ikaw sunod. Di ni ka pugong. Di na ka pugong kung sinaani mo. Di na makapugong kung sinaani mo. Kung sa may naani mo, di na makapugong. Last na yun. Last. Katapusan. Basta last ka ni, katapusan. Hallelujah. Gusto lang ako may sumulit na magbalon tag kalipay na maghinugtog tagbuntag sa'yo. Samtang mamalandong ta, maglingkod tagbuntag sa'yo. Kadlawon sa'yo, mahinugtog ta. Dayong katulog, mabalansi ta. Unsa magining kalibutan na. Bisita rin kita ni kalibutan. Bisita rin yun. Murad ang ibakasyon Manila. Napag-abot sa itong kontrata itong 5 kadlaw, muli kita sa San Fernando. Biyahan na ito itong Manila. Kaya di ba ito taga dito? Maupunin tao. Dili ka taga San Fernando. Taga langit. Yuda. Ang Ginoo nag-andam ng mga puyaran dito. Para na ito. Nag-andam na siya. Ningon siya maguna ako. Mag-andam ako mga lawak dito. Kaguman akong andam sa mga lawak. Koy, kuhaon ko kamo. Ingon ang giyon si Jesus. Kuhaon ko kamo. Kay kung asa ko, ako ako sa kamo. Kung sa plano sa Ginoo na to, grabe ka kwarta. Pero sa mention, di man tamo sunod sa plano sa Ginoo, kaya maglaig na tayo ato. Mao nang pag-ingon sa Ginoo, pangitaa, pag-una, kinarihan sa Diyos, o kapag kamatarong, kaya tanan butang inugang. Huwag man mo sunod. Ang ginugang, mamay giuna. Natingala kang wagi mapsi. Kaya ang ginugang, mamay giuna, di man pattern si Ginoo. Di man pwede para sa rambol, sa hayalay, ngay rambol, pwede. Di pwede rambol. Hilas. Supunyas. Last na gini. Kaya mo naglain naman kinalawan ako. Hallelujah. Sige lang. Kung na-dirty na lang ko ninyo. Kaya sa amo dapit. Pag naipatay, hilmax na yung magwali. Kaya mga patay nga, pawalihan. Sige kung wali, patay ko nga sus. Patay lang ni Primente. Malukitan mo. Kaya ang patay magod is kapi-kapi rin na. Bro, tangsigili na po lang ta. Litsyon na na. Ayan litsyon na. Okay, balik pa sa. Sige yan. Sophonias 1 versikulo. Paminaw, last na paminaw man, last na Sophonias 1:14. Kung siya ngayon. Dool na kaayo ang adlaw Doon na kayo ang adlaw. nga ang Ginoo maghukom. Ang Ginoo maghukom. Ug pait kining palandungon. O pait kining palandungon. Paminaw, pait kining palandungon. Muhilak unya bisan ang taong isog. Hindi ka mo hilak mang pierno ka. Perti mang itong inita. Mao man ay rason ni Sion, gibiyaan ako tanang ligaw-ligaw ni kalbutana. Kay gusto ko kumupuyo atong langit kay giandam sa Ginoo. Na naman maglitson ganita perti inita, magagay-agay ka na sa init kana pang kalayo, kanang kalayo karon nga normal nga kalayo. Kung basahon imong Biblia, kung basahon mo pituhon kapiko ang kainit mo. Siya pa ka? Pituhon kapiko nang bisan pa man ang nagtambog. Nakusunog. Kung sagit kayo. Mayon nga, wag man ay siguro. Matakala na silmax, di man na sigurado. Sige, ayaw! Kaya pag ako siya man maglutaw-lutaw na ka mahinumdum na dahil ka. Mao na ningi yung hilmax. Init kayo. Mangulipas ka, dili Ginoo ay. Wala ay, mayon ang Ginoo nga. Oy, giwalihan na ka, wa ka magtaga. Kaya niingon ang Biblia, sa ulahing mga alaw, ang tanan na itong binuhatan, ipakita. Hindi na pasabot, gibidyo ta ron. Kung siya may ipakita, kung wag gibidyo. Gibidyo ta, oy. Nga ikaw na mina, nagkatawa, masubot, nakita na, sige mo, oy. Mana? 18. Last, ilang po sa 18? Sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, Paminaw, sa adlaw sa kasuko sa Ginoo, dili makaluwas kanila ang salapi ug bulawan. di nakaluwas ang sabi o bulawan. Bibalik ko na ko, dili sala ang pagpaningkamot.
iuban ang Ginoo sa imong paningkamot. Amen ra? Nagkasabot pa tani. Tarong Domingo ison simba mo. Ug asa man mo gipahilula sa simbahan na malipay mo ison, ina ko mao ni simbahan. Nabitin mga simbahan karon magwali nga kundi ko na moagis ni siya di maluwas. Uy, mga winalihan nga hangod kay langit. Mura sila naghimo ng langit. Hangulan kayo. Hallelujah. Kadako anang giandam sa Ginoo. Hangol pa gini mo na. Huwag mo makibalaw sa giandam. Huwag mo makibalaw sa kadako. Ang giandam sa Ginoo isa tuganan ta mo. Bisan pa di mo mo tanan tuganan ta mo. Ang giandam sa Ginoo kadako sa iya papuy-an sa iya mga pinili mo ni. 2,400 kwadrado kilometro. 2,000. Imagine ko na 2,000. Dili ko sa buwan ka, 800 na ni. Di times ni. Kwadrado man. Pero tidak ko yan yung mga simbahan ka hanggang may pundok, sila na lumaluwas. Huwag ka balay. 2,000 kadako anong giandam. Giandam na niya para sa tanan nga musunod sa gusto sa Ginoo. Busa ikaw karon buntag igsoon, ako ron hapon, ikaw magdesisyon kinong kinabuhi. Asa ka? Magpatuyan ba ko? Nga paingon man gyud ko sa impierno? Kay mamatay daw, wa may nanggatuan, duha man gyud. Duha gyud. Langit ra gyud impierno. Nay namatay, negosyante man namatay. Pag namatay igsoon, asa man ka? Siya nga langit. Asa man ka? Langit, impierno, sa cruising ko. Cruising. Mag-usa ka sa cruising, sa magnegosyo ko. Ha? Isa si Matthew na, magnegosyo ka ako. Hallelujah. Dagat tao karon na buwang panalangin, amen ba? Last na yun. Sa mga sunod lagi ko ba yun? Kaya tao mga ison, grabe na yun. Dato ni siya, dato ni siya. Grabe na yun. Grabe na yun, hintang iyang anak dito. Pagtanaw, grabe na, mana kung manugon mo ka na maklaro pa. Kaya sa ako, manugon ko, sa ako asawa, huwag mo kayo tinugon. Gang, kung mamatay ko, gang, pagminyo yun. Ako yung mga bada karon bisag mamatay na. Ay di pagminyo ha. Kagulan magiging mo eh. Di, bato nga. Di na. Unsa tay? Paralyzed man. Yung itundo niya. Insya Allah tawag sa mga ikaw. Iya mga anak to sa London, to sa Olongapo, to sa Switzerland. Ano ba lang? Ay lang baka mga doktor. Uy, uli na mo diri kung gusto mong musaksi ni Papa, ni Tatay kung gusto mo sa uli na mo. Kay grabe na yun, nangita na ninyo. Bila istorya ka mga data man, nanakay kay Keretano, nangabot sa ospital. Pag-abot sa ospital, nagtapog sila ito, 7 kabok, ikaw 8 ang masakiton. Abot siya, Tay, naanak na ni mong anak Tay, kumplito na yung anak Tay, kung sa may mo itugon Tay, kung sa may mo itugon, ang tanan na kay, nakalito ka na mga anak. Insya, wala ko laing itugon ninyo. Bantay ang mangga ng mga bata. Himat yun na! Mangga lang yapon na nangaula! Daga mga tao karon, himat yun na! Butang lang yapon ang yun na! Ayaw na oy! Paduol na sa presensya sa Ginoo! Dahil kagulasan, naaragit sa Ginoo. Hiling sa mga butang. Hiling siya sa Ginoo. Akong galing at sa pagtindog. Hallelujah! Grabe. Hallelujah! Hallelujah! Salamat kay Ginoo. Kung ganyan ka na sa pagtindog, dahil natong nagpahon tong kanta na itong kanta na nagawluhan mo, mag-unsa man. Ano na kag-unsa? Mag-unsa man, ha? Kana mag-unsa man. Labaw sa tanang butang. Okay. Ya, samtang magkanta iyon, wali naman gibutangan nagtuno, idungo imong ulo kadyo, pamalandong, unsa ka maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Bisan pagwakay kwarta, maayo hapon ang Ginoo, amen ba? Ano man, maayo kang lawas, sugot ka, milyonaryo ka, daghan kang sakanan, nag-wheelchair ka. Hallelujah. Kanang pagkamayog lawas ni mo, walay laing rason, wala na'y rason na di ka mo alagad sa Ginoo. Kining awit para natong tanan, yan yung imong ulo, dahil pamalandungi ang pagkamaayo sa Ginoo. Iya sugdi gihat ang tanang pabor nga imong naangkon sa Ginoo. Ayaw sige balansi nga wa ko tagaid pabor sa Ginoo. Grabe na naghanang pabor nga gihatag sa Ginoo nimo. Kanang kusog, kanang maayong gininhawa, kalinaw sa pagpuyo,
nagsakay kag bugnaw, tagaay nagpabor, pasalamati ang Dios ni Ana Maigsoon, dili lang pamilyang iki magpasalamat, salamat nga nakatambong ka karon, ani nga panagkatigom, aron nga ining uli nimo, duna kay mabalansi sa imong paglingkod sa tagsa-tagsa ninyo kapanmanay. Hallelujah. Isa pa ang mga kapikayunan. Okay, dumay mo ulo mga dyan, pamalandang mag-unsa manggunang katagayunan. Kung mawala ka sa Kung wala na ang Ginoo sa imong kiliran. Hallelujah. Mag-unsa man ang tanan nga naa nimo. agaan, Tapos layo na ka sa Ginoo. Hallelujah. Tingnan ang Ginoo, Lord. Kung doon na may ako karon, Lord, iuban na gid ka Ginoo. Iuban gid ka na ako, Lord, kaya nasayon ko Ginoo. Na kung wala ka, wala gid kay mahimo. Wala gid kay mahimo kung wala ang Ginoo. Hallelujah. Kung daanan ta ka sa tinuod ng Diyos, kung wala ang Ginoo, wala gid kay mahimo sa imong kinabuhi. Bisan pag magplano kang dapat, kundi manitugod sa Ginoo, wagi kay mahimo. Salamat ka sa Ginoo, kay gitagaan ka ng tsansa sa Ginoo sa imong kinabuhi. Dapat mo lang pasalamatan, kanang naani mo karon, unsa may naani mo, dapat mo pasalamatan ang Ginoo na Ginoo. Kinahanglan ka, Kinahanglan ginagawa ang Ginoo, Igsoon. ikuwi